Welcome ug happy weekend kanatong tanan mga higalag mga kaigsuonan. Daghang kayong salamat sa inyong makanunayon nga pagsunod sa atong tulumanon takna sa pagtuon. Nahuman na gyud ang ato ang diskusyon sa milabay nga quarter about the Book of Revelation, and we are now on a brand new material sa atong leksyon sa mosunod nga quarter, second quarter particularly of the year 2019. Actually, ang atong pagatunan karon nga tibuok trimestre mga kaigsuonan is about the seasons of life. Unya, for the first introductory lesson, karon gyud nga episode mga kaigsuonan, atong pagkatun-an ang uluhan nga nagkanayon, Rhythms of Life. Dako kayo ni siya nga kabahin sa ato ang eksperyensya, ingon nga mga kaigsuonan, sulod sa atong mga iglesia, nga nalambigit sa nagkadaiya nga matang sa panimalay sa atong sosyudad. And we will learn to look at biblical principles mga kaigsuonan, karon masabtan nato og unsa gyud ang atong original nga kagikan ug unsa ang dapat nato nga direksyon samtang nagkinabuhi kita niining kalibutan na kuyog sa atong mga panimalay. And by the way, the year 2019 alang sa Seventh-day Adventist Church is exactly 100 years after the creation of the Family Ministries Department sa General Conference. So, sakto gyud mga kaigsunan nga gisaulog nato ang centennial celebration sa Family Ministries, atong gi-revisit karon ang kahimtang sa mga panimalay. Kuyog nato karon dinhi sa atong pagtuon sa takna sa pagtuon. Ang atong mga regular nga mga panelists dinhi sa South Philippine Union Conference, una sa tanan, nato ang Youth Director sa SPUC in the person of Pastor James Lee Lantaya. Unya, dinhi sa atong pikas nga bahin mga kaigsunan ang atong pinalangga nga Executive Secretary sa SPUC in the person of Pastor Danny Palomares. Sa dili pa ta moadto sa unahan, atong pangayoon ang giya o kinaadman nga gikan sa Dios, pinagi nining usa ka pagampo kuyog kang Pastor James Lee. Idugo na to tong ulo alang sa pagampo magigsunan. Amahan nga balaan, nining balaan nga adlaw, amo kang giduol kay gusto ka namo pasalamatan. Yes, Lord. Sa daghan nga panalangin nga imong gihatag kanamo ug sa panalangin nga imo pang ihatag. Salamat Ginoo nga karon nga takna makabalik kami sa pagtuon sa imo nga pulong sa among nga lason ini nga semana. Hangyoon kanamo Ginoo nga imo kaming pasabton. Ang tanan nga mga magtutudlo nga nagapamina usab karon ila usab masabtan Ginoo ang presentation karon nga semana. Aron mapahat namo ni sa matag klase nga among girepresentaran ug ang iglesia makadawat sa panalangin. Pasaylo ang mga sala ug dungga kining pagampo sa ngalan ni kining Hesus. Amen. Amen. Daghang kay salamat Pastor James Lee sa imong pagdumalas pagampo. Atong unahon mga igsoon ang atong mga greeting sa dili pa nato tukion gyud ang atong lesson for the week. Pastor Palomares. Gikan ka na mo diri sa South Philippine Union Conference. Gusto na mong ipaabot nga kanino ang among mainiton nga Sabbath greetings alang sa tanan nga mga missions and conferences nga nasakop sa ato ang dako nga union sa Mindanao, manghinaot mi nga naamo sa Kalipay, naamo sa daghan kayo nga kadagaya alang sa tanan nga panginahanglanon labi na sa ato ang panimalay ug sa buluhaton nga gibilin sa Ginoo alang sa matag usa kanato. Og special Sabbath greetings alang sa akong mga pag-umangkon no dinha sa Siboli Church. Naminaw og nagalantaw sila karon, manginaot ko nga naa mo sa maayong panglawas kauban sa akong mga kaigsunan ug sa akong mga ginikanan. Happy Sabbath alang kanatong tanan. Sir James Lee. Ako sab gusto po nako ipaabot ang amo nga greetings gikan diri sa SPUC compound magigsunan sa tanan nga mga batanon nga adunay dako nga bulaton karon nga summer. Iyan po na to ang kalampusan sa ato nga mga evangelism campings sa tanan nga mga missions o conferences. Gusto po na ko itimbaya ang bisita pa sa Resbon gikan sa California, si Alison May Katoliko Taton ug si Sugar, yang bana ug ilang anak na si Zach Riley. Napo diri si Pastor and Mrs. Katoliko from Jensen. Welcome. Ug you are much welcome sa SPUC. Nalipay mi sa pagiguban kaninyo sa inyong pagstay diri sa Philippines. O ato sab gitimbaya mga kaigsuonan ang tanan nato mga kaigsuonan nga nangandam sa pagkakaron so malabot nga duol na kayo nga division-wide Sabbath School and Personal Ministries Congress sa Mountain View College. April 14 to 20 karong tuiga mga kaigsuonan. Alang kaninyo nga naa sila nasod at tangin ninyo ang live streaming tungod kay atong paningkamutan nga sama sa milabay nga mga Congress nga nahitabo
ma-livestream gihapon nato ang mga programa. Salamat kayo sa inyong makanunayan nga pag-support ng among panimbaya nga naha kaninyo kinasing-kasing uban sa mga pag-ampo ug pasalamat sa inyong pagsuporta dinhi sa Hope Channel South Philippines ug sa atong programa Takna sa Pagtuon. Now karon dinhita sa atong lesson mga kaigsunan, and as mentioned, the title of our study for the week is Rhythms of Life. Naglisod mi og pangita sa Binisaya ning pulong rhythm mga kaigsunan, pero it's quite widely understood alang kanato nga mga Bisaya nga mga magpupulong mga kaigsunan. Nasayra nato nga ang rhythm is used in music, unya nagtan-aw tag timing, unya obviously ug unsay gakahitabo ana nga liyok pagkasunod maori gyapon na ang mobalik mga kaigsunan. Here comes the word rhythm. Ug dinhi sa atong pagtuon karon ang atong kinabuhi aduna gyoy normal nga liyok sa mga kalihukan ug sa mga panghitabo niining atong kinabuhi, and it's very widely circulated throughout scriptures mga kaigsunan nga magtudlo nimo ug unsa gyud ang sunod nga mahitabo gani. Personally, naatay panahon sa pagkahimugso, pagkahuman ana managko, unya matigulang, sunod mamatay. Hangtod nga mobalik ang Ginoo mga kaigsunan, the quite different and unfamiliar experience nga ilang na sinati dito sa Eden mga igsoon ay ha pa nato ma-experience dito sa langit ng pulianan ni gitagana lang sa tanan. Now, Pastor Palomares, atong ihatag niya ang memory text for the week o ang iyang mga introductory thoughts ni ining bahina. Ang ato ang pagtuon mga kaigsunan karong simanaha na sentro kini sa Ecclesiastes Kapitulo 3. Kung familiar ta ni ining kapitulo, nagisgot ni mga kaigsunan ang Kapitulo 3 versikulo 1 nga maoy dugukan sa tuang pagtuon, nagisgot dinhi nga alang sa matag usa ka butang adunay panahon, no? Og alang sa ang specific diri nga Cebuan Bible magahisgot nga adunay panahon alang sa tanang butang ug panahon alang sa tagsa katuyo ilalom sa langit. Labi kay nga pagkabahin ni Maalam Solomon mga kaigsunan, no? Labi na gyud nga iyang gitagaan bitaw og luna ang pagsabot adtong mga tawo nga grabe gyud ka busy. Usahay man gud atong mahimo nga mura og alibay nga kung bisita di na lang ta kaapil sa buluhaton sa Ginoo, tungod kay bisita di nato matagad ang mga importante kay butang sa kinabuhi. Kung bisita di nato matagad bisan pa nga ato ang mga panimalay o ang paghigugma nato sa atong isig ka tawo. Dili ta pwede mga kaigsunan, no? According to our memory text, dili nato pwede nga mahimo nga alibay o pasangil nga bisita nga dili nato ma-perform ang uban nga mga buluhaton. Kay ngano man gisultian ta sa ato ang teksto nga saguluhon nga aduna gi panahon alang sa tanan nga mga butang. Kung unsa ang imong tuyo mga igsuon, be it personal, corporate, or para sa ato ang espirituhanon nga pagtubo, kanang tanan nga mga butang igsuon na agyud siya nagakaigo nga panahon. Busa mo ingon ta nga dili ta mabalaka. Okay, Pastor James Lee. Actually, sa text magigsunan, in verse 1 sa chapter 3 of Ecclesiastes, muna siya nag-outline sa sumusunod nga mga teksto, no? Nag-outline na siya nga a time to be born, a time to die, a time to plant, and a time to pluck. Kung tanawon magigsunan ng verse 1, muna siya yung naghatag yun ba og outline and summary sa nagsunod-sunod nga mga teksto. And this is talking about the reality of our existence sa ato nga mga situation diri magigsunan. Gani ingon sa atong lesson, to live is to experience change. And it is done in a daily basis. Tanaw na to sa palibot magigsunan, there are changes in environment. Napod sa let's say biological, familial, and even political, no? Pila ka mga next month bago na punta, na po yung mga bagong mga officials. Because God knew that static life kanabitang is not that bearable. Wa galihok. Mura dili nagalihok ang kinabuhi magkaigsunan, mura og ingon sa atong lesson, mura og usa ka kahimtang nga daw dili kayo maayo. And God ordained rhythm and change sa matag usa magkaigsunan kay integral na siya to His creative order sa tao. Yeah, that's right. So makita nato mga kaigsunan nga bisan sa sinugdanan pa lang sa Biblia,
naa na dinha ang tuyo sa Ginoo nga ang liyok sa kinabuhi ato nang ma-establish ug makahibalo na gyud ta nga naay panahon nga gitagana alang sa tanang butang ug mga panghitabo. Now, let's try to visit the story of creation. Giingon dinha sa sinugdanan. And more specifically, kini nga record sa Biblia mga kaigsuonan nagsulti nato og paunsa nagsugod ang kinabuhi dinhi sa yuta. And you will find several patterns in the book of Genesis, particularly beginning with chapter 1 and then chapter 2 and so on mga kaigsuonan nga kada adlaw na ay gipahiluna nga mga butang ang Dios niining kalibutana, which explains nga ang Dios pinahiluna nga Dios. Gani nagingon din ha sa Signs of the Times that order is the law, the first law of heaven. So ang Dios pinahiluna gyud og kining iyahang tanang mga butang nga gihimo mga kaigsuonan na agyod naka-arrange na daan. Imagine naghimo siya og isda unya wa pa diha ang tubig. Unya baka haron di po nimo na mabasa din ha nga nagingon nga naghimo siya langgam nya wa pang punuan sa mga kahoy. Otherwise mo yun ang Ginoo, oy, sorry kayo, lupad-lupad sa mo din ha kay nasipiat man di ayta. So we can obviously say nga ang Dios pinahiluna mga kaigsuonan. Gani, kung diha, gipahiluna na niya ang tanan, makita usab nimo that there is a cycle already. And this is what drives the principle of living mga kaigsuonan. Sama pananglit, na ay adlaw, na ay gabi, na ay pagginhawa sa tao, na ay inhale, na ay exhale mga kaigsunan. So, may tugbang gyud ang tanan which explains nga kung imong supakon kining natural nga liyok mga igsuon, life would be a chaos. And God simply wants orderliness in this life that we have. Actually, Pastor Hisbon, ganahan kay ko sa utol sa atong leksyon bagay. Simple kayo nga presentasyon mga kaigsunan, pero gidala ang hunahuna sa mga katawhan ngadto sa sinugdanan nga wala ta ni abot ani kalibutan nga aksidente. Oh, so simple kayo ang iyang giagian nga vehicle, no? It is only about the rhythms of life. Pero nagpuntarya ni makaisunan og usa ka dakong kamatuoran nga naa tay maglalalang. Og sa giingon ni Pastor Hesbon, kini nga maglalalang dili ni siya basta-basta. Kay iyang giplastar ang mga panghitabo, iyahang butang ang mga butang dinha pinaagi sa usa ka rason, and the reasons are very logical. Dili kay ingon nga murag naa na dinha, sige naa na dinha. Not even in a tentative manner mga igsuon. Muna nga kun imo hinuktukan ang ato ang kalibutan, no, just like the placement, no, the arrangement of the days during creation. Dili ikatingala makaisunan nga gihimo sa Dios sa ikatulo ka adlaw ang mga kakahuyan, ang tanan of all vegetation mga igsuon for that matter. Then the following day, pag ikaupat ka adlaw, iya pong gihimo ang heavenly bodies. Nakita dito ang adlaw, nakita ang mga kabituunan ug uban pa. Nga ang sinsya mga kaigsuonan nagtudlo nato nga ang kinabuhi di ay niining mga tanom nag-agad sa silaw sa adlaw. Unsa na nga principle sa science? Kanang gitawag nila og photosynthesis. Photosynthesis. Yeah. So kung imo na siyang tan-awon mga kaigsuonan, God is a very scientific God. Nga kung mabaliktad siya pananglitan nga ang vegetation, ang mga tanom dili siya mabuhi. O kung nunta na to ang kinagitawag og deistic evolution, nga moingon sila nga ang matag usa ka adlaw sa creation week, naglangkob na siya og mga katuigan, linibo ka mga katuigan. Moingon pud ta mga kaigsuonan nga walay makasurvive nga tanom kay ngano man gihimo pananglitan ang vegetation on the third day. Unya pananglitan moingon ta nga kada adlaw na linibo ka mga tuig, mamatay na sila mga kaigsuonan because the life of the plants is dependent upon the sunshine, which is known as chlorophyll, photosynthesis o uban pa nga mga proseso diin ang mga tanom na to magatubo. Yeah. So kung imong tanaw na siyang cycle sa kinabuhi, makaisunan rhythm sa kinabuhi o pattern sa kinabuhi, simple kayo magtudlo gyud nga naa gyud tay Dios nga maglalalang, usa ka genius nga Dios, usa ka Dios nga nagalantaw sa order sa kanang gitawag nga kung unsay una, the order of priority ug sa uban pa nga mga balao diya sa kinaiyahan,
nga para nako makaigsunan mo salot gyud ko niya nga klase nga Dios. Correct. Actually, Pastor Josley. nasay with that creation sa gipasabot nilang duha magigsunan, very order. Pero ang nakalami in 1.31 of Genesis, yung exclamation ba that his creation was very good. Orderly, and then siya ginusulti nga very good ang iyang creation. Very good because we have a very good God and Creator as well. Yeah, kung atong tanahon ni mga kaigsunan, kaning gibasa nato nga mga verses which speaks of idealism, dinhi sa Old Testament was things taking place prior to the fall. Kung imo nakita, paghimo sa Dios, wa pa makita ang pag-abot sa sala o ang pagkahitumpawak sa sala sa atong una mga ginikanan mga kaigsunan. There already was a cycle in this life. So buti pasabot kung dunay adlaw, dunay gabi, naaiting trabaho, naaiting pahulay, naaiting tulog, kaniadto pa lang daan. So karon ko nato ng supakon, we know what's obvious mga kaigsunan. Kung ang ting tulog himuon natong ting mata o niya ang ting mata mo ting tulog, something might be wrong. That's a constant jet lag existence mga kaigsunan. Pero naay ubang mga tao nga naanad na niya na, pero naghihapon na siya yung mga consequences sa panglawas. Pero let's try to check. Going forwards, Genesis chapter 8 verse 22, katapusang bersikulo sa kapitulo 8 sa Genesis mga kaigsuunan, is speaking of the post-fall existence. Gani, God's covenant with Abraham is being declared in such a way nga ang iyang katapusan mga kaigsuunan apil sa iyang saad nga what used to happen prior to the fall will still be the same cycles of living ang mahitabo. Gani, basahon na to din his versikulo 22, nagingon, as long as the earth endures, samtang magpadayon pa ang kalibutan, magpadayon usab ang pagtisok sa binhi o ang pag-ani, ang kabugnaw o ang kainit, summer and winter, adlaw o gabi, kining tanan dili mo undang. So, it simply tells us nga naagyoy cycle o rhythm kining kinabuhi nato dinhi mga kaigsunan nga atong gibantayan. Naatay adlaw ting simba. Unfortunately, that's very significant because it gives us the rhythm of the weekly cycle in life. Now, atong padayunon kining atong pagtuon mga kaigsunan mahitungod sa mga rhythms ni ining kinabuhi. Pastor James Lee. Actually, sa gisulti, given na gina siya. Na gina siya magkaigsunan. Gani, sa mga text nga gi-provide din at doon ay mga predictable nga mga rhythm sa kinabuhi. Yeah. No? Nagkandabang ato bang matagna daan ba? Kaning mga bata gani karon nga nasa tiyan, murag matagna na gani kung kano sa ipanganak. Di ba? Gamit nag mga technology magkaigsunan nga ina nga imong anak mo gawas na Carpinteria City. No? So it's also in the Bible nga sa one nga it's a time to be born and a time to die. We have also kaning death and even gipicture pod magkaigsunan ang atong life nga sa Psalms nga our life is 70 plus 10. And if by reason of good health mo exceed pa siya og 80 plus 10 magkaigsunan because 1 score is 20. So if you talk about 3 score 60 plus 10 mo sa Biblia magkaigsunan. And then these are all predictable events rhythm sa atong kinabuhi. That is one. Ang ako pong gitan doon ni Pastor Doc, kinibitang ang atong Ginoo hilig siya magbutang og mga markers ba. Sa kinabuhi importante ning mga markers. Kinibitaw mga bata dili pa maguna sila maka-estimate unsa kadugayan ng usa ka adlaw, unsa kadugayan ng usa ka semana, unsa kadugayan isa ka bulan. Pero ang atong leksyon naghatag og reminder, naghatag og marker dinhi nga usa sa mga nindot kaayo nga punto nga ang mga bata ato silang matagaan og estimate of time, no? Gitawag nga questions about time. Kung unsa kadugayan isa ka semana, unsa kadugayan isa ka bulan, kana yung mahitungod sa Sabat. Og para nako makaisunan, kamo nga naka-experience og grabe kay nga trabaho, no? Mas ma-appreciate ninyo ang Sabbath rest kaysa kanang wala kayo mo'y trabaho, no? No, ako ni gidala mga isuon tungod kay gusto na kong pasalamatan pag-usab ang Ginoo nga kita nga mga membro ni ini nga iglesia makaisunan na panalanginan kita nga strictly but spiritually ato yung gisaulog kining adlaw nga ipapahulay. Kay atong na-appreciate makaisunan ang gitawag nga rhythm sa kinabuhi. Nga ang atong pagpahulay dili lamang sa usa ka 24 oras,
pahulayon na nag like 8 hours. Apan sa usa ka semana sa 7 niini nagpahulay ta usa ka adlaw ug kana pud nga kapahulayan mga kaisunan is a very memorial rest tungod kay nagpuntarya ka na siya sa usa ka Dios nga maupod ang nag-una-una og pahulay as pattern, as model para kanatong tanan. No alang nako makaisunan di kita masaag kay ngano man naay mga markers nga gibutang along the way sa Ginoo purposely para pud nga ang kinabuhi nato dili boring. Yeah, that's it. Sa tinud ang kalaay makaisunan dili ba nako ma-imagine kanang wala bitaw kay igpapahulay nga mumata bitaw ka pastor sa buntag gahuna-huna ka nga mo trabaho ka ng adlaw the following day mumata ka kay mo trabaho ka ng adlaw ug kana siya nga cycle dili mabungto. Dili na ko ma-imagine ang grabe kapuol nga kapuol sa kinabuhi. Muna nga magpasalamat ta mga kaison nga naa ni kay ngano man parting ninduta kaayo sa kinabuhi gyud. Actually, gi-describe nila ng existence mga kaigsunan nga rat race. Oh. Kana bitaw mga tao nga wala sila magtamod og naa bitaw panahon sa pagpahulay. Gukod lang gyud kanunay sa kinabuhi ang liyok. Very stressful. Unya walay break sa pattern mga kaigsunan, dili gid siya maayo, dili siya healthy. And speaking of Sabbath, all throughout the world, ang tanang mga workers sa mga companies o sa mga bisag asa nga workplaces mga kaigsunan, naagi na sila gitamod nga weekend. So, depende sa ubang nasod, depende sa uban nga legislation. Actually, the high proposal diri sa Pilipinas mga kaigsunan nga longer weekend, nga 4 working days na lang, pero naa siya mga purpose and reasons, pero murag wa pa gid na siya ma-implement mga kaigsunan sa pagkakaron, which gives more advantage gid unta sa mga panimalay nga makaspend sila og longer time together. Napadiri sa Biblia mga kaigsunan. Nahisgutan ni Pastor James Lee kaganina nga ang lifespan sa tao nga estimated to be around 70 or 80, pero sa pagkakaroon mga kaigsunan gumikan sa itong lifestyle, swerte na ang ubang mga nasod makaabot sila 60 and beyond. Pero that's biblical. It's being mentioned in Psalms 90. Gani diri si Abraham, si Gideon gihisgutan mga kaigsunan nga nangamatay sa ilang katigulangon. So moabot gyud ang panahon nga mabugto ta niining kinabuhia mintras dili patapuson sa Ginoo kining ato ang kinabuhi sa kalibutan nga naitumpawak sa salaan. Unless it's being restored mga kaigsunan, we will move on with the business of being born and dying eventually across generations. Unya naa dinhay gihisgutan nga panahon sa pagkabatan-on, maminyo sa iyang pagkabatan-on, ang mga bata na nga tawo na ay panahon nga siya lutason. Unsaon kanimo pag-imagine no nga nag-10 anyos na lang ang bata, gatutoy paghihapon sa mama, and many of the other things. So we have plenty of seasons og mga panghitabo sa kinabuhi nga nakita nato nga naagyoy panahon ang tanang mga butang. Karon mga igsoon, naglami man ang atong diskusyon, naabot as tunga-tunga nga bahin sa atong pagtuon. Let's take a short break. Ayaw mo gawa din ha, mubalik midayon alang sa sunod nga bahin ini. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Welcome back mga higala. Salamat kayo sa iyong pagpabilin din ha. Atong padayonon karon ang atong pag-discuss sa lesson nga gibiyaan kaganinang bago lang. We're still talking about the rhythms of life. Pastor James Lee, you have something to say about this. Actually, magagsuna sa atong lesson, nagisgot kini sa 2 bookends, the life, birth and death, no? And then kitang tanan magkaisunan, makaagi gyud aning variety of seasons. Na mga bata nga dili magdugay mamatay pod. Napoy bata nga maka-eskwela gyud hantod makahuman. Pero ang tanan naganalain gyud. Dili gyud pareha magkaigsunan. Out of billions of people throughout the world, abi nimo tanawa imong kaugalingon, you are unique because you are different ikumpara sa uban. Even in identical twins, Pastor Palomares naman gyud kay mga kambal nga anak. Dili gyud sila pareha. Bisan lang ang dagway lahi magkaigsunan. Ang atong lesson is talking about our difference comparing to the people around you. But what's important is sa imong pagkalahi magigsunan, you can offer something better nga
nga mahimo kag panalangin pud sa uban. And this is part of the happenings of our life. Though we differ from each other, pero mahimo lang tang panalangin bisan kinsa atong mahimamat magkaigsunan ang imong kinabuhi. Actually, para biyan ako, dili ko ganahan sa kinabuhi nga pareha lang, nga pareha tagnaong, pareha ta og mga sinultihan tanan. Kay ang variety man gud, no? Tanaw bitaw nimo ning bisan ni mga tanom bitaw pastor. Akong nabantayan nga dili pareha sa usa ka dapit, dili pareha ang tanom. Correct. May dapit nga maayo ang saging, may pikas dapit maayo ang mangga. Ako ning gitanaw sa economic point of view nga kung pareha tanan, dili mo move ang economy. No? Pananglitan ang tanan magtanom og saging. Kisa pa may malit og saging. Pananglitan ang tanan mabuhi ang mangga. Dili pun mahalin ang mangga. So ato nakita din na makaison nga there is variety if there is differences. Gani makita nato nga doon ako'y nakita nga picture ba nga kining iro og iring nitutoy sa usa ka inahan, no? Although ay, ingon ana nga sa Cebuano pa nga kanang gitawag idiom nga magsige mamog away mura mamog iro og iring. Pero gibutang dito ang caption nga in the event that we are different from each other, we have so many things to share. So mao ni nahitabo makaisuran nagkanindot ang kinabuhi kung naatay nagkalain-lain nga mga like variation sa sinultian, sa lifestyle, sa pagkinabuhi dinha sa mga panguma ug uban pa kay ngano man mao na isuon ang makapalami sa kinabuhi nga ang rhythm niya, ang iyahang ganay kung ni Pastor James Lee pa mas colorful siya, dili siya monotonous, dili siya puol kay naaingon ana. Pero na ako notice Pastor Hes nga kini bitawng sa gitawag nga pagkatao na special certification ani nga gihimo sa gobyerno, no. So na gitawag certificate of live birth. Inig kamatay pod na apoy certificate of death. Kini nga mga certifications makaisuran very important ni siya. Document ni siya nga kung nga naa din gi-require sa gobyerno nga kung wala ni lisod ang kinabuhi kay ngano man lisod ang imong pagpang-apply kung wa kay birth certificate imong pag-eskwela lisod na siya. Ini kamatay pod i-certify pud ka kay ngano man naa po yung mga claims. Na ay mga issue of inheritance and others. Pero naa po lahi nga certificate sa tunga-tunga kanang pagkaminyo, di ba? Mamatay, mabatan-on, mutubo, ma-adult. Naapoy gitawag certificate of marriage makaisunan, which is also very important. Ngano nga ako ning gisgutan kay part ni siya sa akong ginuntan nga markings bitaw nga gihimo sa Ginoo. Gimarkahan ang natawo, gimarkahan ang naminyo, gimarkahan ang namatay. Which are events in life makaisunan nga tulokibon siya kay ang bottom line din mao ni naunsa man ka. Natawo ba ka diha sa Ginoo? Naminyo ba ka diha sa Ginoo? Namatay ba ka diha sa Ginoo? Important issues din makaisunan sa espirituhanon na to nga cycle sa kinabuhi. Yeah, sidebar lang ni gamay mga kaigsunan sa point nga gipasipot ni Pastor Palomares. Kining mga certificates nga i-issue sa atoa, actually it's very significant kay kining mabuhi ka o mamatay, it's never your choice. Pero kining sa tunga-tunga mga kaigsunan, that's the only certificate that the person involved are making their choice kung kin silang asawahon, kano sa sila magminyo, Next week na. kapila ba sila. So, I'm actually quoting Attorney Jenny Boy Jalo kay mao gini mulugwa sa iyahang mga advices, mga kaigsunan, speaking of the certificates that we have in life. So, whether we are affected or not ni ining mga butanga mga igsoon, it's important nga ikaw, as unique as you are, could give someone else's life a compliment o panalangin mga kaigsuonan. Imagino nimo ang usa ka orkestra puros na lang violin. Posible unison ang ilang tingog mga kaigsuonan pero mas nindot gyud kaayo ang resulta kung naay laing mga tulunggon, and you being that unique person as designed by God could make that big difference mga kaigsuonan. Now, dinhita sa mga butang nga mahitabo sa kinabuhi nga wa nato dahuma. Sama pananglit sa kinabuhi ni Job, usa ka tawo nga matarong nga iya sa Dios. And we can actually cite more other people in scriptures, both Old and New Testament. Sama pananglit ni Joseph ug ni Mary. Magminyo na to sila pero naunsa man nga si Maria na buntis magkalit sa balaang espiritu. So
unexpected gito nga panghitabo silang kinabuhian and they dealt with that. Pero kani nga lesson mga kaigsunan, balikan nato ning kasinatian ni Job nga ang iyahang kinabuhi was already right on the ideal place. Kung baga, nakatukod na siya balay, nakaasawa na siya gwapa buutan, masinalabdo, na siya pulo ka mga anak, wa po magsultig professional sa basilar unsa, na siya mga kabutang, mga kahayupan. But everything went on a halt. Dili lang halt nga pansamantala mga kaigsunan, kundi negatibo kayo nga panghitabo sa iyang kinabuhi. Ang tanan niya mga tao nga mga buutan nga matay, usaray na bilin, igo lang ni report. Ang iyang mga anak nga pulo ka buok, hurot ka matay. Bisan ang iyang asawa ni bali, ang iyang mga higala, and all other things that are very unexpected of a person's life. Unsa man ang leksyon nga atong makuhaan niini kung pananglit sa atong kinabuhi mahitabo usab. Are we experiencing unexpected events? Obviously, mga kaigsunan, the answer is yes. But how can we handle it? Tanaw na to ning kasinatian ni Job. Pastor James Lee. Kung itong tanawon, giingon sa itong lesson na siya ay 6 ka mga losses magkaigsunan. His property, gipangkawat magkaigsunan. Second, his forced labor, kay gipamatay man. Ang iyang mga katawan, nga nagbantay. His children, nga matay. His health, iyang sakit nga leprosy magkaigsunan. He the support of his wife, ginangasawa, you curse your God and you will die. Dili na basta-basta magkaigsunan. And then, ang last is the encouragement of his friends. Iyang nawala atong pagpadasig sa iyang mga higala. Para sa iya, kaning unom ka mga lugi ni tao dito manong, no? No? Unom ka mga lugi nga nawala. Diligid basta-basta. Pero kung tanaw na to itong lesson, and even the Bible, ang paganindot sa kinabuhi niya magkaigsunan, kanabang he remained to be faithful to the Lord. That's right. Actually, katong mga logic ang giingon ni Pastor James, mao na siya ang makahimo sa kinabuhi nga comfortable. Property, una kay property, that makes life comfortable. That's Na right. kay labor. So to pa nga, na kay property, na ikaw ra gihapoy galihok, dili man po na sayon. So na labor, na support sa family, imong asawa, na kay mga kabataan. So kini siya nga mga butang, muna nag-constitute sa gitawag nga kanang comfort sa kinabuhi. Pero mga kaisunan, pag-ingon nga unexpected, buti pasabot nga sa atong kinabuhi, ang mga comfort nga atong gi-experience, di ta kahibalo. Gani, nalipay po kung makaisunan, Pastor Hisbon, ani nga linya bitaw nga, life constitutes mystery, and life itself is a mystery. That's right. Kay matud pa sa usa ka writer sa unang sa Signs of the Times na akong nabasa, ingon niya, kung ang kinabuhi daw walay misteryo, kung walay mga ingon ana, walay mga unexpected, kanang mamatay daw ang tao sayo-sayo kay sa ingon aning setup. Nga naman, for example, naa kay idea kung kanus ka na mamatay. Nag-ingon ang maong writer, dili pa kuno ka maabot sa pizza nga mao nang ikamatay nimo, mamatay na ka sa stress sa pagunahuna nga mamatay ka. So, the unexpected mode makaisunan sa atong kinabuhi para nako makahatag nato ni kalipay kay ngano man o man ta kahibalo kano sa tamasakit. So kanang okay ra ang kinabuhi, ang dagan niya okay ra siya. Pero ang leksyon ani mao ni dapat dili ta magbrag, dili ta magpahambog kay ngano man. Kung unsa din nato karon, naa nato karon, pwede ra na nga usa ka click mawala. Kung unsay imong kaalam karon, pwede siya ra naka-click, mawala na siya. Kaya na yung mga tao nga gasuroy-suroy karon, pagka the following day, they turn crazy. Matingala na lang ka nga, namunit na dito og upos sa sigarilyo, nang ipaakra pod nila. So, ang tungod kay ingon ana ang setup makisunan sa kinabuhi, lesson, mas maayo gyud nga atong i-plaster ang kinabuhi nato dito sa Ginoo. Kay despite the unexpected mga kagisunan, sama ni Job, makatindog gihapon ta. Ingon niya, naked I when I came out from the womb, and still naked I when I depart. So, dili man wala may nag-iya ani. Life is full of mystery makaisunan, and in itself it is a mystery. Correct. So ato na lang isanding ni tanan sa Ginoo. Dili ta magbrag. Kuno say mahitabo, mo nagingon sa kanta Pastor Hisbon nga whatever will be if we are on God's camp, God's squad, walay problema mga kaigsunan. Actually, murag konsuelo ni siya mga kaigsunan ni adtong mga tao nga daghan kayo og mga unexpected events nga nahitabo silang kinabuhi.
namatyan ka o kapikas kinabuhi, nagsakit baka karon og cancer, or na-bankrupt ba ang imo ang negosyo, ang imong mga anak baka karon nga maayo kay sa Sabbath school kaniadto karon wa na mag-alagad. Kining sulti dinhi mga igsoon is a consolation for each of us. Gani ang kinabuhi ni Job mga kaigsunan, dako kayo nga lesson alang nato nga kun ang butang nga imong wa nimo dahuma ni abot, mao ni angayan nimong dahumon mga kaigsunan. So kung sa in English pa, expect the unexpected. Kaya nga naman, while we are still here, mintras ni apatan ni ining kalibutan nga na usab pag-ayo ang setup mga kaigsunan gumikan sa sala, normal na nagyud ng interruptions nga mahitabo. And para sa ato medyo mabaguhan ta, ato arba usahay nga i-claim dayon nga Ginoo, I have been faithful to you. Ngano nga gitugot man nimo. Mga kaigsunan, God is never to blame. And obviously, there were episodes in the life of Job nga iyag yung gi-question ng Ginoo. Pero sa giingon ni Pastor Dan kaganina, gidawat niya ang mga sirkumstansya sa iyang kinabuhi. Correct. Why? Because it's very normal in this life cycles that we have. Nga naay mga panghitabo nga wa nimo dahuma, moabot gyud sa takulahaw lang mga kaigsuonan. Pastor James, I think you have something to say. Yeah, that's it, magigsunan. Naklaro na magyud. Pero gwapo to explanation nila. But if that time comes, nga wag na to nahabot magigsunan, the same weapon ni Job, remain to be faithful to the Lord. And then God would really redeem and restore you sa sobra pa hinoon sa imong karaan nga status magigsunan. Remain faithful. Kaya namo gibang butang wa gyud tag nahitabo gyud. Like Job magigsunan gibasa nato, he remained to be faithful. God will restore you and God will really redeem you. Now, kini bitang giingon din sa usa ka philosopher ba nga the only permanent thing is change. Oo. Actually, para nako na ni siya positibo pud nga tono. Kung wala bitaw po yung mga changes, mubalik na punta sa laay kay nga kinabuhi. Monotonous na sad. Oh, monotonous na sad. Pero expensive lang ni ang change mga kaigsunan, no? Very expensive, no? Para panalitan usa ka worker, Balhin ka. ibalhin kag teritoryo, no? Mao man ni siya normal kayo sa atong Adventist movement, no? Kay matud pa kuno, if somebody moves and then it is duly seconded. Somebody is also moved. No? Dili sa yun makaisunan, no? Pero kung nakabantay mo mga fellow workers, now this is addressed to you. In every place nga nabalhin mo, naagi panalangin nga wala sa Amen. dapit nga inong gigikanan. Correct. No? Yeah, that's right. This is not only a consolation but akong gitan-aw nga positibo gini siya nga modo. Kung naay change mga kaisunan, naagi nay another set of blessings nga atong madawat gikan sa Ginoo. So mahitabo mag yun no? Like kamo nga batan-on karon, matingala lang mo nga naay mga changes like your job, maminyo ka, assignment, etc. Kining tanan makaisunan magdala gyud og panalangin. So unsa may leksyon nga atong madawat niini? I suggest we will accept change heartily. We will accept change. Kay mao na gina siya. Masuko ta, maglago ta, malipay ba ta, mao na gina siya. That is the only constant in this world. Yeah, kani nga bahin sa leksyon mga kaigsunan na ani unod sa change management ug unsaon nato nga kining transition sa kinabuhi mo lusot ra ta niini nga di kayo ta maapektuhan. Major changes will take place in our lives. Kanang mosulod kag bagong trabaho, mo intra ka og bagong relasyon, naminyo ka, balhin ka og pagpuyo nimo, and many other things. Mo mangita baka kaglain nga negosyo, transition gini sa kinabuhi mga kaigsunan, and we are confident to tell you nga musugot tag sa dili kining kausaban mo ilisod kaayo nimo nga isinati sa kinabuhi, because we are ingrained sa gamay pata natay habits nga gisubay mga kaigsuonan, natay mga family traditions nga atong gi-incorporate sa atong kinabuhi, and suddenly change will be required whether we like it or not. So how we transition gracefully is an art mga kaigsunan. Of course, gakay nahanglan ni siya sa grasya o kaluoy sa Ginoo sa atong kinabuhi. Pastor James Lee. We're talking about transition, Pastor. Actually, gisgutan si Pablo din eh. Gitanaw na ko ang life ni Paul.
usa ka tawo gyud nga kahadlukan in his time. Gani gibasa nako ang Acts 22 verse 20, ang kamatayon ni Stephen, it was his consent. No, the stoning of Stephen was not done without the approval of Paul Magaysunan. But you know, in our lesson, we're reminded nga there was a transition of his life. Nakita na ako diri sa itong lesson Magaysunan, naghimo ni Paul. Number one is, ni-yield siya. Gihatag niya iyang kinabuhi sa Ginoo. The second, in our lesson, nikumpisal siya sa tanan niyang mga sala Magaysunan, full surrender sa Ginoo. And then, ikatulo Magaysunan is, he pleaded God. And then, that's why adunay transformation in his life. We're talking about change. Change man Magaysunan. In the life of Saul, murag daw, imposible na gyud kay mausab iyang life. Very terrible man Magaysunan in the New Testament time. Ngita pag mga approval para mo persecute og mga katawhan. And even the death of Stephen, he consented that, namatay Magaysunan by stoning. It was because of his approval nga namatay siya Magaysunan. You know, but his life never ended there. But it is in the opposite way around. Lami kay Magaysunan, nibalik siya, and transition of his life made possible sa iyang pag-angkon ining tanan o pagdawat diya sa Ginoo. Nakoy na obserbahan Pastor Hesba nga ang change kana bitong magkaedad ang tao, magka-resistant siya sa change. Yeah. Tinood na. Kining mga bata no, like kining mga bata mo balhin og bag-ong community. Dali ra gyud kay sila makahalubilo sa kuan, sa ilahang mga silingan. Dali kay makaamigo. And then kung naay pag-change sa language, ang mga ginikanan di na makasabot sa mga Correct. istorya sa mga bata because children really cope with change easier than adults. Now, balikan na to ang kinabuhi ni Pablo. Unsa may keyword dito Magaysunan. For me, the keyword is being born again. No? Born again ang keyword. Kaya nga naman, kung dili mabatan-on Magaysunan, no? Lisod gyud kaayo maka-adapt sa change, sa transition. Si San Pablo, he was changed from being a persecutor to being a preacher. Kaya nga naman, nakasugata siya, na-experience niya Magaysunan dito sa dalan, paingon ngadto sa Damascus. Nga mautoy nakabag-o niya. Mauto siya ang born again experience ni San Pablo. Kung wala na sa ato ang Magaysunan, nga naatay daily experience of being renewed in Jesus Christ, resistant yung kaita sa change. Napoy akong gitanaw. Kung naa may transition, it should be from negative to positive no? If there is a transition like, karabitong lami kay paminawon from rags to riches, di ba naman na, from cockpit to the pulpit, daghang mga istorya nga ingon ana, nga ang transition nila is always for positive. Mga kaisunan, ato gigiampo nga kung na-transition, dili ta mabaliktad, no? Dili bitaw from being preacher to being persecutor baka. Nang in town, no? Sa grasya sa Ginoo, sa giingon ni Pastor Hesbon, nag-agad dito sa grasya sa Ginoo. Kining tanan nga mga changes makaisunan, I for one, mo ingon ko nga ako resistant po ko. Pero lami to mo experience ta nga muratag mga bata mo nagiingon ni Jesus Christ nga lisod gyud adto naging harian sa langit. Gawas kung kita mubalik ni anang espiritu sa sama sa bata. Dinha mo come in igsoon with respect to transition. Yeah, speaking of these themes, mga kaigsunan nga kabahin sa family, daghan sa atong mga kaigsunan karon nga sa tag-as kayo nga mga tuig, nagantos lang gihapon sa pinaabot o pag-ampo ng ilang mga kapikas kinabuhi masama ng gid sa ilahang pag-alagad o pagtuo. Okay. Many of our young people in many years ago, nagminyo mga kaigsunan og dili masig ka magtotoo. Grabe ninyo, just be confident ni ining mga saad nga gibutang diri sa atong lesson karon nga ang transformation process will take place as a miracle in everyone's life. Correct. Posible ikaw nga nag-ampo alang sa imong bana or alang sa imong asawa nga maparehas na mong tinuhuan, mas una ka nga nausab mga kaigsunan. And that change taking place in your life will be the most irresistible influence alang sa imuang kapikas nga wa pa mo alagad. And I will tell you, lots of stories mga kaigsunan, mga pasidungog sa Ginoo og ilang mga pamatuod ug unsa kanindot ang ug unsa kalami ang conversion sa ilang mga kapikas agig baylo sa binaha nga mga luha nga ilang nasinati
sa milabay nga mga panahon. So, always remember, there is a promise in Philippians 1 verse 6. Be confident that he who began a good work in you Will continue. will be faithful to complete it. Amen. Iya gining tapuson mga kaigsunan, mga butang nga iyang gisugdan dinhi sa atong kinabuhi. Now, we will go to another area of our lesson for the week. Mahitungod ni sa atong pakighalubilo. Pakighalubilo sa atong isigkataon. More importantly, the persons who are in our family. Daghang kitag mga interactions nga masinati in Facebook, in social media, sa ato mga text, daghantag mga amigo nga wa nato mahibalag sukad, pero gadawat o gapadalat tag mga greetings nila, mga pangumusta. But how about the other more important interactions that are taking place in our family life? Atong tanawon mga kaigsunan, nga kining atong kinabuhi sa dili sa tanang panahon is ideal in our family circles. Say for example, dinhi sa Biblia, ang nahitabo ni Jose mga kaigsunan na atol nga natawo siya sa pamilya nga adunay usa ka mahan, 12 ka mga igsuon, apil ang usa ka babae, ug 4 ka mga inahan nga nagtampo niining 12 or 13 ka mga anak mga kaigsuonan. The setup of that family was quite unique. And how did Joseph manage the interaction, which were a little bit of time positive og sagad sa labing, for most part mga kaigsunan, negatibo ang iyang kasinatian kuyog sa iyang pamilya. Giunsa niya paglahutay ni ining mga butanga uban sa grasya sa Ginoo. Pastor James Lee. Actually, sa to ang lesson magkaigsunan, gwapo nga ino natulong nga ng awit bitaw ano nga, no one is an island. No one stands alone. In other words, matagadlaw gyud nagid tay interactions as well as in the family magkaigsunan. Actually, very challenging ang life ni Joseph, no? Kaya kung tanawon mo diha na issue sa family ba? Na issue sa family nga naka-cause po niya ito magkaigsunan. Actually, ang atong lesson is talking about we are relational being. Sa mga tao nga atong matag-adlaw magkaigsunan, ug labi na gyud sa atong panimalay, Pastor Asbon. Whatever issues nga sulod sa atong panimalay magkaigsunan could be resolved. Ma-resolve ba gyud? That's right. Kaya kada nga problema gyud, and it is family problem actually. Nag-issue sa family nga wala resolved that resulted to that panghitabo sa life ni Joseph. Ang nindot kayo ni Jose kay ang weapon mo gud niya. Ingon siya nga ang nagpadala nako diri sa Ehipto dili kamo ang Ginoo. That's right. Actually kun imong i-trace makaisunan na iyang kinabuhi. The word Egypt pa lang daan. Na Egypt symbolizes slavery, no? So pag abot pa lang niya sa Ehipto daan, wala siya gataguhi-taguhi makaisunan, no? It was an uphill lifestyle, an uphill climb life nga iyahang na-experiencehan dito. Despite sa diha nga nahadlok ng iyang mga igsuon, of course nahimo na siyang gobernador, nahimo na siyang kustodyan dito sa tanan nga pagkaon, nahimo na siya dito nga sinaligan sa Ehipto. Nahadlok ang iyang mga igsuon nga, uy, unsa makahidangatan na to ani? Basig panimas lang ta ani. O ka mo din atong gibaligya. Imagine makaisunan, gibaligya kasi mong igsuon. Ka dili na sayon siya, dili lang kay gi-disown ka. Gibaligya pag Gitraidoran gyud ka. Oh, gilngigyo kay na siya nga hitabo, gipangwartahan pa ka. Pero unsa imo niya? Ang Dios maoy gitugutan kini sa Ginoo for a purpose. So mga kaigsunan, kung naay mga nahitabo sa atong panimalay o sa ato bakang iglesia nga ingon ana, gitugutan sa Ginoo na for a purpose. Dili po diingon nga mao nay plano sa Ginoo. Kay gahunahon na matanga, lain po din ni Ginoo kay planuhon din niya nga ibaligya ko. Walay plano ang Ginoo nga ingon ana makaisunan. But somehow in his gitawag sovereignty, God can manipulate, not manipulate, but God can do something that the negative one will become positive. Something that is of human weakness will be a blessing to humanity. Tungod kay naa siya gitawag sovereignty mga kaisunan. Ug naa siya tuyo alang sa matag usa.
So malipay na lang tanong nga ingon ani nga sistema tingali makakuha po tag lesson nga kato si anhing Pastor Asoy na ato si ginabalik-balik nga sentence nga di ko makalimot moyun siya nga it's nice to be good and it is good to be nice. O maayo magito ang iyang relationship sa iyang mga coworkers, modesty aside mga kaigsunan. Naana siya nga simpre no naglatay man tani ining gitawag nga mata sa pagtuo ang atong pagkinabuhi makaigsunan ato magining pailalom sa pagtuo. Moingon na lang ta nga mas maayo na lang gito nga maghimo ta og maayo para sa uban no purposely para sa paghimog maayo dili kay para nga mobalo sila nato kay nga naman kung mauna siya makaigsunan ng mahitabo ato pong nasundan ang giingon sa Ginoo nga himua sa mga tao ang buta nga gusto nimo nga himuon pod nila nga naha kanimo. That is a golden rule mga kaigsunan in our interactions with our fellow men. Amen. That was perhaps the parting statements o niya mga panapos nga pamulong ni Pastor Palomares mga kaigsunan. Pastor James Lee, anything Actually, to say? what is important in our lesson magigsunan, if we talk about rhythms of life, can be tong impact that we can bring and the impact that we can leave to the people around us magigsunan. So, dinhi mga igsuon, atong gipasalamatan kining atong introduction sa atong lesson karong simana. Kung imong tanawon, lahi gyud kaayo ang setup kaniadto sa wa pata mahulog sa sala. Imagine nimo if there was no sin, forever gyud unta nga manganak si Adan ug si Iba, mga apo na napoy apo sa tuhod, na napoy apo sa kiting, sa sungkod. Kining tanan, taas kayo na ang liyok sa kalibutan. Unya, kada bagong apo, lahi na po ning amatang sa kalipay. But it was totally different, mga kaigsunan, when people experience that kind of sin in the fall. So karon, ang atong mga panglantaw sa balik ngadto sa sinugdanan, murag mga pasiklap lang ni nga gaop-aop mga kaigsunan sa realidad nga naan nato karon. We are closely ingrained to what we are experiencing niining platform sa kinabuhi nga napuno na sa sala mga kaigsunan. And ang challenge din sa ato na kita sa itong mga panimalay. Ang panimalay being the basic building block of society mga kaigsunan is what will make you to be a person. Usahay makapangutana ta pastor unsa na may cycle sa kinabuhi ni adtong wala magminyo. So di gito sila kaagi kaminyoon. Pero abi niyo makaigsunan bisan pag forever ka single na gihapon kay attachment sa imong panimalay. And you still experience relationships whatever it is. So agi pagtapos mga kaigsunan na among i-share ninyo based sa family affairs dinhi sa ato ang mga kaiglesiyahan, mga kasilinganan. Importante kay mga kaigsunan ng advice din sa Adventist homepage sa 18 nga nagkanayon, the home may be plain, but it can always be a place where cheerful words are spoken and kindly deeds are done, where courtesy and love are abiding guests. So magkasirko balintong man ang mga sirkumstansya diya sa tong pamilya mga kaigsunan. Kung ang imong kasing-kasing o inyong kinabuhi puno sa presensya sa Ginoo, mao gid ni ang resulta, no? Mga sinultihan nga matamis, mga binuhatan nga maayo, ug kining tanan gugma ug ang pagtahod maoy imong kanunay nga bisita sulod niya ng panimalay. Gikan ka na mo dinhi sa South Philippine Union Conference sa takna sa pagtuon. Malipayon kami nga mag-encourage ninyo mga kaigsunan sa pagpadayon sa pagtuon sa musunod pa nato nga mga lesson for the entire quarter mahitungod sa panimalay mga kaigsunan. God bless us all sa dili pa ni pagatakupan sa mensahe sa pagampo kuyog ni Pastor Palomares ani kining halad. All I see is that I don't see what's ahead of me. I'm afraid my life would never be what I hoped for in the end.
I know is that I don't know where the road will go. If I dream, then will I find it so? Will tomorrow be my friend? Sing me your lullaby. Sing me to sleep tonight. Sing me your... Amahan mo ang rakas mga langit. Salamat sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo ug sa mga panghitabo nga nagalangkob niini. Nabisan kami nakasala apan among natagamtaman ang kalipay, ang kahayahay, ang maayong kaugmaon tungod kay kami nagsalig sa usa ka Dios nga mo'y nakakita ug nagalantaw niini. Hinaot pa nga ikaw makig-uban sa mga panimalay nga among ginarepresentahan. Panalangini ang matag iglesia, panalangini ang matag panimalay nga kami magpadayon sa kausa sa pagmantala sa maayong balita nga ang among mga kinabuhi makita nila kung unsa man ang rhythm niini, makita nila ang Dios nun nga pagkinabuhi dinhi kanamo. Salamat sa imong grasya ug kaluoy among gipangayo kini tanan sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Amen. All I know is that I don't know where the road will go. If I dream, then will I find it so? Will tomorrow be my friend? Sing me your lullaby. Sing me to sleep tonight. Sing me your tender lullaby. 'Cause all my heart can do is cry. Help me compose my soul. Quietly take control. Sing me your lullaby and tell me I'm your child. Help me compose my soul. Quietly take control. Sing me your lullaby and tell me I'm your child. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Hope broadcasts everywhere in the world with 10 global channels and is affiliated with more than 50 production studios on 6 continents. The result? Hope Channel provides a diverse programming mix in many of the world's major languages. Hope is more than great television. It's a donor-supported ministry that's part of an international family of educational institutions, churches, retail outlets and hospitals. Welcome to Hope Channel.